Common na ni siya sa mga scooter dyan, no? Grabe, naslibot nga nun. Na siya red stitch, no? Nice ko siya tanawon. Dari na side ka na siya but nga na og charger. Ang kanilang sa Bergman, murag dili siya standard. Full throttle na ni siya, guys, oh. Adluka ay mura magmuwabol. Banking. Cute sa banking ay. Grabe siya katipid. Tapos napot siya power gyapon. Maski 125cc lang siya pero grabe siya ka power, oh. Kung pang commute lang imong habol, okay dyan niya siya. Overtake pa tag grader, oh. 3, 2, 1. Full throttle na, guys. Oy, ay. Welcome back sa atong vlog. O karon mag test ride ta aning Suzuki na Bergman 125 Bergman sa tanong kay grabe kahugaw sa motor pa nato. Gikan pa natong ride na sabay sila traction. Akong height kay 5'5" o mo ni ang forma sa 5'5" height sa Suzuki 125 Bergman. Medyo kinto ko gamay. I-face ako, so nga na siya pag sa tubangan, pero pagka 1 foot lang kaya ra siya isagad. So karon test ride na to ni, o giingon po nako ako ang mga honest review para sa motor kung okay ba siya. Oops, balik sa takay. Atik-atik raman ta na nag-video sa to, pero kita ra gud gyapon. So nakita ninyo na vlog nako karon, no? Monday data karong adlaw o bago lang mi nag-rides nila traction moto vlog katong Saturday. So ako motor ganiya, grabe. Overtake to be. Sabi na ko naka MTO3 ang kusog niya, maka-overtake dayon. Pero mo to, no, balik ta. Kung nakita ninyo na vlog, sumaramig rides nila traction moto vlog sa overview o murag naka super view masiguro ko. Ilisan san ako, guys, ha. Murag na ako nakita na big bike, no? Pero sheesh. So na-change na din ako og hyper view ang ato ang lens, no? Sa kanina vlog kay explain ako sa inyo ang kuan. Hoy! Bergman. Mag-vlog ko. Nagpagupit ka, no? Oo naman, kita nga, no? Oo. Kasi yung motor? Na dito sa balay. So, asa na ta? Oh, sa Hyperview. So, unsa ba yung maingon sa Hyperview, guys, no? Dili ko siya makalipong or basig naanad mo sa Superview, which is mo na siya ang kuan. Mo na siya ang common jud na ginagamit sa mga vloggers, naka Superview. Pero ang ako gusto lang po na ako gamiton ang Hyperview para at least ma-maximize po na ako ang GoPro 12, no? Kay grabe po ba ni kamahal ning kamerahan, eh. O karon suryanan na to ang about sa motor. Mangita sa taog lugar na kanang mingaw. Kay gusto na ko siya mo ano montage ang sabi ng gusto i-pronounce para mastoryan ako tanan niyang mga features sa motor. Kay na-amaze jud ko aning motoran, eh. Ako na gikan sa MTO3 or sa mga naked bikes, mabaguhan jud ka kung mag-scooter na ka. Siyempre, dagan siya compartment, press ani. Na siya ibot nga na og cellphone, lalong pa jud kay ni. Pakita lang ako niya. Tapos na siya sabitanan o kuan, ug kay Sir JCT ba. Sabitanan daw ni og red horse daw. So tawa mo siya, no? Pwede mo po siya sabitan jud o red doors pod. Oy, marag na ako'y nakita na lugar, no? Dira ta mag-vlog kay wala kay mga hagipod. So nata diri karon sa Santiago.
Diri ko gusto mag video, no, kay hilom ginaagihan magyapon yung mga sakyanan, siguro sa unahan kinapay truck. So dito na ta sa unahan gamay, direta mag video kay mingaw o dulom. So dire lang ta. Okay, so videos ako dali lang and then explain ako sa inyo. Okay, so karon ipakita na ko sa inyo ang mga features niya, no. So ang first is common na ni siya sa mga scooter jud, no. Dapat na dyan yung mga sabitanan nimo o mga siguro groceries kani para sa groceries gyapon or mga gipang palengke ninyo. Kanina amazed jud ko sa mga scooter, no. Kay grabe naslibot nga nan. So pwede dira ang cellphone, pwede na to i-testingan karon, cellphone. Then siguro mga wallet pa. Diba? Grabe. Wala may ngani sa mga naked bikes eh. Tapos kanina po siya para sa cellphone yan, no. Diri butang. Pwede siya dira, pwede po diri bahala na si mo. Kanila siya diri na side kana siya but nga nog charger, no, which is 12 volts. Then pwede po di mo i-lock kay para at least inig mag-ulan dili mo sulod ang tubig. Then sa iyang U-box dako po siya, pero dili ko makaingon na dako jud siya, no, kay syempre wa pa ako ka-testing po sa uban. Pero sa ko lang kung gikan ko sa naked bike, gamit na kay ngani na space, no, nakabutang pa kog bag. Then ako ang gamit pang vlog, mga papeles niya. So kani siya makasya jud ang isa ka half face dire. Pwede full face pero katong mga gagmay lang siguro. Then daghan pa kag mga sulod, no. Grabe lalong kay siya, na amazed jud ko kay at least dili na ako magbag pareha sa MT-03 na to. And then ang iyang tank is 5.5 liters ang iyang fuel capacity. Grabe katipid. Then iyang chair na siya red stitch, no, nice kay siya tanawon. Naka SEP na po siya, which is Suzuki Eco Performance. Ang kanilang sa Bergman gamay jud kay ang tires, no. Murag dili siya standard ba pareha sa to click dako yang tires. Kini siya kay cute kay murag pang bao-bao. Pati sa front murag pang bao-bao pod. Ang nakagwapo sa Bergman kay na siya day running light, no. So pasigaon na to. Nice kay na siya tanawon pagka gabi na. So mana siya day running light niya. Dili na to ikon sa front. Tapos dashboard niya makita po nimo ang battery volts nimo i-under sa nato kay basig lobat makita nimo. Pag magpalong dai siya 12 volts lang siya, pero pag naka-under na 14. So pwede po nimo siya i-change. Makita nimo ang odo, trip A, trip B volts, maura man dito. So dira lang nimo makita. Tapos napod siya i-hazard, no. Abi na ko wala ni siya i-hazard pero natingala ko unsa ni siya. So ang hazard ay sa Bergman kay pag ana nimo, pag left nimo i-right din nimo siya. So kato na hazard na siya, naka-hazard na ta. So tanaw na to ang forma sa hazard. Kanilang day siya duha. So unsay gamit ani? Di gamit ani di ay. So muna siya dira iyang hazard. Tapos sa likod dako pa diyang brake lights din, no. Mura siya sa NMAX, wide kay siya. Naabot siya isuga para sa plate number nato. But lang ko nagasiga pa ni. Then kani siya iyang tires dili na ni siya stock, giilisa na ni siya sa previous owner, which is 120/90/10 sa front kay 90/90/12. So karon i-test drive na nato ang Bergman. Ingon pa nako akong mga honest na observe sa motor para sa mga naiplano mag Bergman sunod or sa mga mukuhaay pa lang. Testingan nato iyahang iyahang top speed. Tama-tama po kay straight ning dalan diri. So let's go. Top speed run takaran o kuan niya, acceleration. Kinayo or siguro sa kuha lang kay naanad ko sa big bike, no. 300cc akong ginadala dyan. Pero grabe, full throttle na niya siya guys, oh. Oy,
75. Saan man eh? Basig na dyan tong sa aerodynamics po niya, no? Anak ta. Kornihoy. 82. Kadluka ay mura magmuwabol. Pero mga niya to speed guys. Di ba siya kaabot o 100 or basig kulang lang dyan ta o ano, accelerate pod. Pero para sa ko murag normal lang siya, no? Kay mostly dire ako ang dagan dyan maintain ko mga siguro 120, 130 mo dyan akong normal speed sa MT-03 na ako. So kanin dili dyan ko mabira pod sa iyang power. Ay grabe maka brake. Pero sa iyang acceleration, no, kusog siya maka-accelerate, makabira siya. Wala ko maingon, makabira dyan siya. O gani po day sa kuan niya, sa step board niya is na siya kaning diri, no, ambot unsay tawag ani, bale murag relax ganahan ko ani, kay at least relax ako ang position, no. Pero pag gusto ka normal lang, dire lang ni may butang imong TL. Lata karon sa mental bypass, naka signal light pa dayta. Siguro picturean ako dire, no, motor karon. Banking. Cute sa banking oy. Picturean na to karon. Dire ta. Dikitan sa din ako ni og ano, sticker sa pag-review na to ani motora ni, put nga na to sticker. Tapos dikitag sticker. Kada ba dere? Carl Moto Vlog. Hindi rin na lang pwede rin gyapon tanggalan. Straight ba siya? Straight. So makita di ko niyo sa dalan guys, no. Ay lang mo kaulaw. Kay manghatag jud kog sticker, dili ko dalo ana. Kung waterproof na din atong sticker, no. Tapos karon balik na ta sa toong pag-vlog sa Suzuki Bergman 125. Sa iyang fuel consumption po day guys, kay around kuan siya 40 to 50 kilometer ang kaya sa isa ka litro. Grabe siya katipid, no. Kanina pagas lang gani ko pila 200, full tank na din siya. Kumpara sa to ang MT-03, makagasto jud ko mga 800 para ma full tank lang. Dali ra pa jud kay mahurot, sakit kay sa bulsa, no. Pero saan ta man mao man akong gipili, so tiis ganda lang sa ta. Pero kani kung nakay big bike tapos gusto ka og pang daily commute, ma-recommend ako ning Bergman jud, no. Grabe siya katipid, tapos napod siya power gyapon. Dili po kaniya ipahiya dyan sa dalan, no. Maski 125cc lang siya, pero grabe siya ka power, oh. Oy, nakuha na tagi sa kabar. Sa bagay, last week pa ko nagpagasa tong 200. Nag downtown ako. Pero grabe dyan siya katipid guys. 1 liter is to 50 kilometers. Pero yung top speed kay dili dyan siya maabot o 100. Pero siguro magduko dyan ka or mag superman, siguro kaya siguro. Siyempre gaan raw pag ko. Pero nabaguhan dyan pag ko sa yung speed. Kung pang commute lang imong habol, okay dyan siya sa pang daily commute. Tapos dako pa di yung forma kumpara sa mga click, unsa pa, Mio. Medyo payat jud siya, no. Kani siya kay di ka mabitin, murag ka size siya sa NMAX. Kung kapuyo na ka, pwede na po nimo i-rest imong TL dire. Mura ra kay nagisakyanan, no. Yung seats po dire guys, nice po kay yung seats. Humok pati sa likod, iyang back ride, grabe po ka soft ang lingkuranan. Sa sitting position niya, relax lang kayo ko, dili ko ingon na pag long ride na magsakit ako likod, kay almost the same lang siya sa MT-03. Tama day. Ang braking power lang sa Bergman, no, kay medyo hinay. Or basig ako lang nahinayan, ha. Dili po ko sure kay sa MT-03 man god, hard braking jud ko ato. Kay syempre kailangan nato mag-brake o paspas. Kay kusog ba to ang dagan. Jud kay ang busina niya, oh. Halos di madungog. Grabe, relax ra akong forma ba, oh. Ganahan kay ko sa Bergman dyan. Kani po dahil siya kay for sale ni siya, no. Kung interesado mo ani, pwede ra ko ning i-message.
Basig magkasinabot lang ta sa price. Pag kaning Bergman, no, okay po siya sa pang long rides. Di siya tagtag. Yung suspension, nice kayo. Relax lang ka. Uy, bro, maka 90 pa ta guys. Possible din siya no na mag 90. Sa bagay, lain pag motor na 125 dili makaabot og 100 man lang. Oh, birthday pa ta grader oh. Pinakakalaban sa mga 300cc. Gipildi ra og Bergman 125. Sa arangkada po niya okay jud kay siya. Tapos ba na to Start ta sa 0. Testingan na to kung unsa ka kusog. 3, 2, 1. Full throttle na guys. 40. 40 din. Pila lang to ka seconds. Time man ako to pag-edit ako. 60 na dayon. 69, 70. Wala ko'y maingon. Or siguro karon lang. Kay wala pa ko naka-testing po do uban na mga scooter no. Pero sunod i-try na to tong Fazio sa atong amigo no. Katong ganiya sa sugod pa lang. Nasugatan na to siya. Testingan po na to tayang Fazio para ma-compare na ko siya. Para maingnan ta mo kung unsay mas better, Fazio ba or Bergman. So mo lang siguro to guys. Salamat kay sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Punta nalingaw mo no. Ride safe sa tanan. Oy, ay.